Anaa sa 500 ka ektaryang luna apektado tungod sa grass fire sa General Santos City. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sunog diri, gitawag nga grass fire. Paspas nga gilamoy sa kalayo ang mga sagbot nga laya nga naimutang sa ekta-ektaryang luna nga gipanag-iyahan sa usa ka komunidad sa Blaan Tribe sa Upper London, Barangay Segil, Obawing, General Santos City nga nagsugod alas 6 sa buntag adlawng Sabado. Makita pa sa video ang paglamoy sa kalayo nining usa ka payag nga walay tao nga anaa sa area. Kapayag-payag. Kita sab sa video ang sulod nga bahin niining lain pang panimalay nga wala say tawo og nasunog sab. Aron dili madamay sa sunog ang ubang kabalayan, nagtinabangay na ang mga residente sa pagpakgang sa kalayo. Ang tudsa miabot na ang kabomberuhan. Sumala sa usa sa nagdumala sa maong luna. Ana sa 500 ka ektarya niini ang apektado gumikan sa grass fire. Hinuon walay naangol sa itabo ug walay laing dagkong kabalayan ang naugdaw. Posible matud pa nga dunay nanguling sa maong lugar ug napasagdan. Mao kini ang resulta sa naitabong grass fire dinhi sa usa ka barangay sa General Santos City. Kung inyo makita, kalbo na gayud. Nangaugdaw ang mga pananom. Gani, dunay pipila ka kabalayan dinhi sa area ang hapit na madanyos sa sunog. Tanaw na ko diri ang cause sa sunog is kanang gapang uling bitaw nya mapasagdan mudako wala din ha ang tagiya sa uling ni dako ang kalayo mo ginang observation ako kanang nag-uling din ha nga patago. Apan matud sa BFP, posibleng basura nga gidaob ang hinungdan sa sunog. Una, ang akong ginatanaw is kaning pagsunog-sunog nila og mga basura ba. Unya, akala pong pag-dispose po nila sa mga basura sa mga kabukiran kay siguro walay klarong tigkolektas ka ng basura. Dugang sab sa BFP, makamugna sab og sunog ang mga ginalabay nga bildo o buak nga mga botilya nga kung maigo sa init sa adlaw, pwedeng makamugna og kalayo. Once magud na siya nga na-expose sa pinaka-init gid kaayo, no? Posible na siya maka-magnify. Imagine mo ito na magnifying glass good sir. Murag ingana ang principle niya nga kung ay mga butil-butilya, mo pud na siya isa sa mga hinungdan nga pwede mag-ignite ang sagbot nga laya. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.